Nako ni makaya mahuman ron eh. Yatod pag ito na ako kung anak sa eskwelahan, di mag-practice og sayaw. Ano eh? Uy! Kamu duha dali, alisain mo. Sing. Saban kol. Alisa. Tawag. Tara. Tara kol. Kamu duha, gusto mo ka anak? Saan ang anak kol? Kik-atik jenis eh. Kwarta ba? Kwarta din na. Sige kol. Kahapi ba? O pagani. Anak, magina, wala na tayo libre karon. Ang iyong buhaton lang is diri oh. Manglimpisa lang mo diri. Ha? Okay ra sa inyo ha? Okay ra kol. Limpisa ra man de. Nadami anak kol ay. Aw ka nga, kaya di naman na bag-o sa inyo ha? So pagwa, uli sa mo dito ko, pagwa sa mo inyong gamit sa paguna. Ikaw. Ready naman anak kol. Kol, gani kol. Uy, di kayo mo tantong ready no? Ang usap naman yung gawalat. Hina, tirahan na ninyo. Okay kol, kami bahala dari kol. Yung pa sisabutan. Dong, kau bahala dari dong, ikaw dara. Ike, bago bahala dari Ike. Okay. Dali, prana ba? Ano ganay no? Paspasan ng gina ko no? Sige, biyan sa tamo dia ha. Kamu ni bahala dia kay hatod sa nako kong anak. Di natin. Ay, Papa Jay! Uy, Pok! Asa ka, Papa Jay? Ito, na kong bata kay mag-practice sila sayo sa eskwelahan. Basig na kay patirbaho na, Papa Jay. Gusto ka mo trabaho? Ay, tama. Kaya na ako gipatrabaho dito. Kaado dito ka. Tabangi sila kay para mahuman to dayon. Nama kay anak. Pastilan mo ron kagkaroon pa anak rin gusto? Nay, anak lagi. Ikaw, tabangin na dito ka. Kaya hatod sa anak ng bata. Lama ka sige nang ginahan, no? At ikon yun yung mga bataan ni Bay. Arungan nyo dia, ah! Ano, anak niyang kul. Dong, ito ka, pahuwi na dong, kinang anak sa mo. Ngani kay, hindi pari, hindi Bay. Uy, tabi ah! Terbang mo da! Oh, no! Awaw, stricto pa juga yun. Sige, buseng. Sige, Asa naman tayo yung practice? Mag-practice maka mo. Hindi kayo, mutanaw sa ako. Gusto mo tanaw sa practice book. Napa mo nabalaan. Paman among trainer ya. Alas 9 pamanto. Sayo gani ni Delio. Gani no, una siya. Ako ikaduha. Sayuhan, puday ninyo ay. Alas 9 pamanong sabot. Anak mala. Sayo pagiday mo. Ay na, di na ako magdugay ito eh. Di na ako matanaw sa inyong sayo. Kay napabi ako di patrabaho sa balay baya. Kay tanaw na ko to. Naglihok ko itong mga bata ato. Ha? Naka naman dito ka. Iba, babay pa. Sige, babay. Babay pa. Nga eh, nasayo-sayo raman mi eh. Gusto nang takumutan sa ilang sayaw. Hinamog ko patrabaho ko sa balay ba? Sige na lang eh. Inyong likod ha. Kung ano na inyong likod kay ang singot. Pahingin nagpanyo perme. Ako. Kumusta na ka itong ipatrabaho dito na human maka ito? Panahing! Dokib! Kon pa ikid! Wapa na tiwas kibo! Look kayo na! Gabmay pa kayo oh! Awa na oh! Uy, ano naglingkod naman ka di? Kamaayo ba ni mo? Ay kun! Patay sa kun pijud ko! Ganina rin naglingkod dire? Oh, ganina rin ako! Ganina rin ako! Abi na ako ganak na ni mo kol! Napatay ka rin! Unsay anak? Nga akong mga anak puro man babae. Mo ko'y laking anak. Gipadaan ako na dire kay para mutabang sa inyo ha dire para mahuman dayon niglimpyo ni dire. Wa din nilihok di ay? Kol, ganina rin nagbanog sa mo kol ba? Ay wala ning bataan ni maro-maro day ni. Sina pagundang na mo da kayo dako-dako naman yung agi. Sila kay magkuha sa ugi sweldo sa inyo ha. Lata ko nyo da ha. Tani wa nilabot ning bataan ni. Waya ni ay. Siruan di ko ni karon. Maro yung bata bantay lang karon. Dong, sikid. Oh shit, not good. Takadong.
O, dali na mo. Kay udto na. Ayun yung bayad do. At tungan na ninyo kuan. Ko. Sige, salamat ha. Asa ditong isa di nang luod siguro to ba? Is kitagaan na lang ko to bisag gamay lang. Dako pud biag agi ni mga bata. Ano kapuno pud sa duha ka sako ba? Ano na pud eh? Oo ni mga bata kay napuno jud po do. Puno jud sa bubot. Ndo kanidong isa do bi? Bugat lagi ni sa gisud na ni. Bido? Hay. Tusa mo kaniya. Sulod mo ko yung lagsakaw ko lang. Kung ako sulod ko.